So, karon guys, good morning. Ako i-vlog ninyo karon akong video. Iabot naman akong order. Tara. Usa ni siya ka spare part sa akong grass cutter kay ilisana na. Kay tanawaw, gibugkusan na. So, ilisana na jud siya. Akong ilisda ni karon kay aron bago na akong power. Muni gamiton na ako pag grass cutter aning palibot diri sa akong area guys. Ko pa ni siya kayo dito sa Luyo atubangan. So kaloy sa Dios ni surrender na siya manang ako ni siyang ilisan. So atong una og tangtang ring dire sa iyang karburador. Dali ra siya itangtang kaya kung magluwagan daan. So karon guys, tangtang na siya do ka terminal. Dali pod iluwagan na nako ni siya ganina. Kung dali ra ni siya uson. Ami siya duha ka bolt. Uson lang nimo ni dire. So na dayon. So ato nang kwaon ang bago. Kani nga bago. So na ni itaon. Paniyara gyapon siya na bolt diri na po diri. Atong unahon og taod ni nya sa karburador. Now, kani siya. Then kaning duha ka terminal suksok ra ni siya kani pod pula. Kani sa pula. Kani pod sa itom. So, tandiyo ni siya guys. Kani mo siya nagsilbing lock. Ning gamay nga bolt. Dayon diri na punta. Diri na punta sa trigger. Ilawom ni siya. Ini guys, imo ni siyang luwagan. Para mosulod ni siya dito. Gani siya. Kani pod laos ni siya dito sa lalom. Para mosulod ni siya dire. Full buto na to eh. O, diba? Bot. Bukuhan pre. Bukuhan. Lakat lang. Itong bidyuhan pre. Ato nang ibalik ning bolt. Dari. Bago na guys. Bago. Nagbulay budget. So kani nga bolt balikan to diri. Amo ni siya mag-lock parang dili mag-biyo-biyo niya. Nabo na to ni palabay gugot kay. Di pud kalihok. So ligo na siya. Testingan na to. Okay kayo. Kani siya guys.
Muni siya nagsilbing lock. Kung di naman i-press, di po ni mo ni mabira. So kumuto ni mo ni para madala. Tao. Di kayo. Ito na ni siyang takluban. Kaya itong testingan. So, thank you for watching guys. Okay na ako. Tawad na. Palitan pa ni gasolina. Pandaro na ko niya. Kaya way gasolina dire. Salamat.